So guys, ari na po mission asa ta sa ikaunom nga. Kaunom mo lubi. O ikaunom. So okay na kaday? Okay. So sa ikaunom daw ta nga lobe. So tara. Tara hinahina lang day ha. So pagkigihanan mo, swerte kay mo nga gikanan sa imo ba. O dili kay sa taas. So magamping-amping diri lang ta kay murag dili na kita mag-uulan eh kay. Pero bagol gyapon ta ha. Kay sakit ba nang hakak ko? So mentag na mo ko ano tong pangbutas nimo day pachinilas baro no. So pila ka kuan diha day pila ka sagkuban isa lang. Isa lang. Ah. So isa lang so dili day siya pareha gyud. Asa man imong galon day gibilin man. Wala man ito ba? Oh sa ano man na? Abisan lang. Ah bisan. So dili day gyud permente no. So surti-surti ra gyud ay. So duha na lang. Naa pa kay lubi nga taas-taas nga tuan day o kanila gyud ang mubo lang. Napa dito basta isa. Ah sige. Karon guys, samtang nagsaka ang bata sa taas no. So ako ug sa akong team kauban, parang medyo nagyutay dakong kagul kay siyempre bata ba babae pa gyud 11 anyos. Misaka sa lobe. So amo siyang giubanan hantod mahuman siya didto sa pagpananggot niya karong buntaga. Kaya aron nato yung mapakita sa inyo kung unsa gi abilidad ani nga bata. Kung nganong nakakaya siya ane o nganong asa siya nikuha og kusog ba. Kay karon pa ko kasi nati og bata ngayon ani ka kusunada mananggot nga buhis buhay ang pagpananggot aron lang gyud makatabang sa iya ang pamilya kay ang pamilya lagi walay iyang mamagpapa walay kaugalingong luma nga trabahoon kun dili manghurnal lang gyud bisag asa manghurnal mag nanom og humay mananom og mais. So walay laing kaingkaman ang iyang papa kay adlaw-adlaw biya nagagasto gyud ang tawo. So hinaog nang si Shane, Shane Vlogs. Vlogger na siya, vlogger Shane Vlog. So naanay siya Facebook page ug napod siya YouTube channel. Palihog og subscribe sa YouTube channel o sa iyang Facebook page. Ako Steam Panuhak. So ato introduce sa so si Shane no. So asa ta sunod ay? Dito na sa ikapito. So si ikapito. Oh. Mo na pinakataas na ikapito. Dili na unahan pa. Ang last nga lubi. kinalasan, oh. Mo pinakataas mapila to kapit. Di ka kabalok? So ako jay wa ko kabalog unsay pit. Ang pit nimo ako nakit-an nga wa kay chinilas. So mo gina akong gikagulang imong pit. Kung katong pit po dito. So ari ta diri no. So medyo puno-puno na gyud oh. Di bugatan na gyud ko na gyud ko bahin ani ba. So ali. Bana na to siya. Unsa ni ka kuan niya ang palibot oh. Yang agian kara kada buntag o gabi eh. Kapay wakwak. Siya ra isa mo ang hidre ning lugaran niya. Pero usay ubanan siya magpapa igsuon. Nyagdugay daw siya mauli. Gikan sa eskwelahan mo daw na radyo tendency magabian ang bata og pagpananggot. Magsuga rag lighter. Magsuga lang siya og lighter kanang pang sigarilyo nga lighter ingon siya. So kani dire hagdan na iyang gigamit. Dali. Dire ta. So hagdan no. Anong hagdan mo ni day kay? Himuan. Dali be. Himuanan pa og hak-hak. So og ako mo sa kaning hagdan, may pa ni paghimo nga hagdan kay bakal. Igo-igo lagi ko sa iya. Durable po nga hagda. Dili mayo ikaw mananggot ka. Ayun na kay para lang sa bata ang tubugaton sa bakal oh. Oh. Para ra sa bata. So na niya ikapito. So tuloy mo sa guban diha day. Ha? Tulo. Oh. So dagdag tuba diha. So dire, basig inyo mapansin no. Kani di ay hagdanan ang gigamit. Iyang papa nagbuhat ani. Imong papa nagbuhat ani day? Oh. Oh, so supportive gyapon siya sa papa kay ang istorya di ani iyang papa di ay murag kumbaga ba
kaliwat-kaliwat giday ni nila kaya po daw papa sa gamay pa po daw elementary nag pananggot po hantod po na ulit hantod minyo unya karon ni pahuway na Dikan pa sa lolo. o gikan pa sa ilang kapuapuhan din ilang kuan kaliwat nga mananggutay. So kani ang gigamit sa bata kay wala na himuag hak-hak. Ang isa kay Kimurag pa lagi. apike. Apike. Bata pa so Apike gyud. gibuhatan sa amahan ni ani no para dili kay maglisod ang bata sa pagsaka. So diri dapita tulo ka kumbaga tulo ka sag-uban ba kanang sag tulo ka kung hangon ni sa lobe. Bali tulo ka galon-galon diha, tulo ka galon sumuabot gyud siya og isa ka galon day no? O may isa ka galon. So dignaog sa bata ron ato ipakita sa inyo kung unsa siya kalisod so pag naog ha gani hagdan ang gamito na. Gani ha, nakita na ko ng lubo ng kamot sa bata. Pag naog. Kaya ang isa ka galon nilubong gyud diri og Kana murag puno gyud na ron testing eh. So daghang sulod ni siya kay bata pa may siya nga lubi. Napas ilang balay duha kapunuan. Sumingaw gyud ning lugar no. Di ko katahas. Ha? Di ko tasok ako. Bahala ko ko'y kwarta. So dili katahas ang akong kameraman. Bahala daw way kwarta pero ang bata ko sunada kay ano nga gusto man Bisag adlaw di ko katahas. gusto man sa bata gyud. So gisuportahan sa ginikanan. So ana lang kay ginabadlong magini sa ginikanan pero ang bata gusto lang gyud ay makatabang. So ilaapon ang choices silang pamilya kay dili man nato sila magpugos kay usay magud kaning kawad-o nato mao'y magtulak nga magbuhat tag munani bisag kay balot nga lisod ang maong kahimtang. So ang bata naglantaw siya ang ginikanan nga naglisod na minus og panginabuhian kay gumikan lagi sa pag-umalang pang tawag ani panguan lang sa mga laing uma ang gamay ra pog sweldo. So ang bata nangitag paagi nga makatabang siya ang ginikanan. So swerte kay ang ginikanan nga ang bata nakatabang og dako sa ila pero delikado lang yun para sa bata, di ba? So ana lang susuportahan na lang nato ning pamilya sa bata, either kining bata kay karong bago na vlogger ning bata kay nagkuan na siya Facebook page siya og sa YouTube po na po siya kuan i-subscribe na lang nato ang bata. Agig tabang sa ila sa ilang pamilya para at least nga ang bata kung naanay siya daghan followers, di ba? Mao na lang nato itabang sa iya subscribers para ang bata dili na mananggot. Hinahinay nagnaog. Oh. So, yung naog ng bata, no? Yung naog ng bata. Shame vlogs niya siya, Shame vlogs. So, talawa yung bukto nung asa gibutang ang Pwede mo. tuba. Oh. Wale. Kameraman pa na bukto. Talawa ang bukto, no? Oh, nagdun. Oh, ana, oh, nang lubon. Makita do. Diba, nang lubon pa, oh. Yeah, sige Karte daw. bugata, yun. Ikaw na po de. Ay, tabi ako, do. Ay, dili lalim. Musa ka dito, dili lalim. Pag naog ni mo, nang lubon. Saka isa. Dili lalim. Ang bukton sa bataw, tanawa. Ba, dili lalim. So, loy good. Naday. So, ana lang day, laban lang sa kinabuhi ha. Luspad siya, ganyan pula. So, dili pareho ang timplada day no, na ay pula na ay luspad. So, sa unsa man na siya. Kulang sa, Tungod. dili pa siya kulang sa tungog kay naman gyud usahay nga kuan. Daghan ang sulod. So, puno na siya oh. Kuan ako be. Oh, puno na siya. So, okay ra imong bukton day. Oh. Pertigid kalubon yung bukton ba? Ang naong ni Shen. Video yung naong ni Shen. Smiling lagi hapon. Bis. Kaya pa day? Smiling lagi hapon ng bata no. Bisag kuan. So, last na to. Last na. O sige aton. Last na punuan. O sige. Adto na punta dito. Ako'y bit-bit kay. Kung siya mo bit-bit ane. O ikaw daw bit-bit eh. Testingi daw o. O imagine ka. Bugat ha. Nya magtakilid siya maglakaw. So dili lalim. Bugat ni. Ako bugatan ko. Ta. Tulo ka galon niya. Idagan ako ni ron. Utang nga po siguro. Uli na po ang galon. Ikay, tagsiniman na. Sakit na ang tiil. Di akong kameraman. Akong kameraman o gisakit ang tiil diri sa agianan. Alay nilas ba? Pero ang bata wag gisakit ang tiil. So nanguha pag bayabas ang Oh, kana. bata, ano? Oh, kani. Dili na may sa ikawalo no, medyo puno na gyud siya. Kasiyam na. Ay kasiyam. Si kasiyam eh. Tulayo pa to kasiyam na to dai. Ano oras yun? So, happy to ta pa ulit sa palay.
Medyo ko ang bata bubit-bit mabaling ang baga. Bukat siya. So diha. So naana ta dre doon sa ilang balay. So mubo lang siya. So mao na ni guys ang panglas nga sanggutan ni Shim. Naa sa likod sa ilang balay. So arang-arang siya kaya ang duha lang ka tulo ka lubi lang siguro ang taas niya. Nagisakan ka niya medyo mubo. Pero bisa pagtaas og mubo pagkangan nga bata bawa delikado gid siya sa bata. So nga to ana isampo na lang sa kadadlaw ni Shim no. Sa iyang pagpananggot murag medyo gihangak gyud ko kay ang tuba gyud napuno ng isa ka galon. So medyo kita wa ta naanad jud arsa pero atong itabangan ang bata kaysa siya pa arsa. Kita na ni arsa no. So isa lang nakasambog diha, Jem. Oy tulo. So tulo. So posible nga mapuno ng galon. Oh, puno na dito na maawas. Agay mapuno pa gid ay. Ayaw pawasa dai kay atong imnon ang uban. Tapos isahay po, di ko na mapuno. Ah, dili pud pareha. Kuha. Kuha ko sinilas ito ko. Sinilas ba kuha ah. So diha ang kani kay straight na gyud testingan na to guys. Kani. Kani To say is to believe. Watch and learn. kabalo gid ta bukat-kat siguro. Bot. Testingan gyud ato ha. Kain po di mga hakaka kay muna sakit atiil kay bangag din ning ilalom ani. Why blade? Wala. Na may blade ng uban. Grabe tag-as kay siya guys. Sige pag Matumba man ang lubi. sige pa guys. Murag ang bata no nasa ibabaw dai, na ako sa ubos. Kitistingan ako si imong trabaho ha pero di makaya. Sakit jud ya. Bisag asa pa ka mo saka, wag gamay dili. Murag jud manangkat. Dili makaya. Oh. Kaduha na tayong testing no pero wa di tayo kakayahan, wa tayo abilidad. So dili na to makaya ang kuan sa bata, power sa bata. Hangat ay. So duha na lang, isa na lang. So daghan. Dili lalim. So last yun ay siya nga punuan no. Last nga punuan kung pila ka oras gi-consume ang bata pero naghunong-hunong man eh. So siguro kung siya lang wala mi nagpasaya og kuan video. Nara sa duha ka oras siya mananggot kay sulod gikan alas 5 hangtod alas 7. So taas-taas ang duha ka oras kay daliman ka ganiha yang gisulti sa ko 8 daw ka punuan. Pag abot diri sa aktual siyam day ka punuan kay di ay naapoy punuan dito duha. Iya lagi giabisan, giabisan niya kay aron daw to mo tuba pod. So sumba total ang iya gyud ginakat-kat kada adlaw is siyam ka punuan, siyam. Nakalimot siya nga siyam day. So kinahanglan gyud na siya papution. Oh, Hikapon pod. dili. Imo manghikap lagi. Dipindi naman na. Depende ra pud hikapon. May kay ang palwa dili makuano. Naunsa balik.
Oh, di na malangkat. Hinaog naman lagi ka. Imo nang ipasagda ng isa. Muna. Kay nga na din na. Laka Ginoo ko. Tanawan ng bukto na. So kita naghulat lang ta diri sa ubos kay kung musaka ta di ba kita kakaya gyud. So di na siya hulat sa ubos. Okay ra ka day. So mo na ni ang panglas niya nga kung ano. Panglas niya trawa. Ato lang Hinahinayan ako. hinahinayon lang daw kay mapuno